Pagrekorida sa mga fire personnel sa Mandaue City gihingusgan labi na sa nagkaduol nga New Year celebration. Ang report ni Nico Sereno. Aron magpabiling luwas ang matag pamilya, tanuhon o pangandaman-daan ang mga angayang buhaton. Kini ang pahimangno sa taga Bureau of Fire Protection sa Katawhan nining ilang paglibot sa kabarangayan. Labi na rong panahon sa Kapaskuhan ug nagsingabot nga pagsugat sa bag-ong tuig. Gihingusgan ang Oplan iwas paputok pag-auhag sa mga tawo nga ikonsidera kini alang sa ilang kaluwasan. Sa rekorida nga gihimo, regular ang paglibot sa kabarangayan luwan sa ilang fire truck. Adlaw ug gabii ang ilang pagrekorida. Ipa-cut up gyud para information dissemination kay mo man siya kanang pinaka gamit nga tool karong panahon na para maabot pod ang kanang mga programa o mga advices gikan sa Bureau of Fire Protection. Pabilin nga naka-red alert ang status karon sa Mandaue City Fire Station. Buot pasabot, on duty ang tanan nga personnel. Padayong pahimangno nila sa mga tao mag-amping paglikay sa mga insidente sa sunog. Full-time pod ang amuang inspection, ang amuang mga activities, mapahimangno. Kanigi, balik-balik yun na namo sir, ang kanang regarding sa kanang mga paalala. Karong tuiga, dunay 71 ka mga fire incidents sa Mandaue City. Sa miaging tuig, dunay 59 ka mga kaso sa sunog. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.